Usa ka dakong sawa ang napalgan og na-rescue sa kapulisan sa Salvador City sa Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Atol sa pagpatrolya ni Police Executive Master Sergeant Magellan Unson sa El Salvador City Police, iyang namatikdan ang usa ka sawa sa may kasagbutan nga bahin daplin sa dalan duol sa palengke. Diyang mipadulong ang hala sa highway, nakahigayon sila og dakop niini. Gidala-gilayon ang mananap sa police station alang sa safekeeping. Doon na kini gitason nga 9 feet. Pasalamat po ko itong nagtabang sa ako pagdakop kay lugar medyo mata kay mananap man gid na siya. Pero pasalamat lang ta itong sibilyan na nagtabang nako. Tungod lagi sa pinaspasa nga ang time. Wala na nato mapangutana og kinsay ngalan. Sigon sa City Environment and Natural Resources Office Conclenro sa El Salvador City, usa ka reticulated phyton ang halas. Posible kuno nga nasaag ang halas tungod sa pagpangita og pagkaon niini. Labi pa nga kamatikdan nga niwang kini. Nakatakda kining dalahon sa DENR Regional Office sa Cagayan de Oro City. Hangyo sa Clenro nga kung makakita og bisan unsang wild animals, dili kini pasakitan. Ako lang istorya nga kung pananglitan makakita mo og mga mananap nga kuan dili gid na siya patyon. O pwede i-turn over na niyo diri sa amo sa Clenro. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.